Welcome guys sang kaya channel tano. O saka na mababayag ka mangilay sa katero amaranaw. Anta ka paganad ka sa kapagungangan na parar ka ang kaya channel. Na ubago ka sang kaya channel na ubang ka kalipati mag-subscribe. Lagu dekening kaunsan ang kanan notification bell kaangkap ka-update ka umanip kibago a video. Sutaritin sa masih. Ipinabi akan sukakat paya gula lagu ku aturan utaritin sa dalam mamasyo. Ang babayaan upat kadato maana si abagat si madayaw si kadayon nagusipun dag. Kasera ni pat kadato ada dawagan sa kapaar asoro takam baya-baya ku taritib sa dalam mamasyo. Na isa ka pinabian akan supat keagama sa puuna masyo na gusto na makadato sa mimbalay. Na lumagaday ko pituwa sulutan ko gapa idi masangkay sa lamba masyo akapapayagan ko amanula aminula maupaan. Na isa ka di ka panabian so na makadato sa mulundu apyagingan iman siyang lumagaday ko lima ka agama ko lalabuan at titindigan walwas sulutan na aya ko panadanian na sudu akalokas sa tamparan maana si baraw nagusi amiting asera ni dua alokas at higamaan nagupiriginaan sutak diriran sa dalam mamasyo nagusto lima kalokas amuria tao ulok sa dato na lumagaday kubu di tigua agusi damam sa bakulod na aya pagpanidanian na suwalo ka apo sa agapa ubalindong na isa ka di ka panabiaan so 10 agunang akali pa na gusto 10 agudua ulama na aya sampur na iyan na sudua panuruganan sa dalmamasyo mana sudah tuak kabugatan sa masyo nagususulutan sa masyo asira ni dua lemba amang panuruganan sa gapa ada lemah masyo